di magtarong oras. Ano wala ko init na kay diri oh. Sa mukha pre dudong. Uy, asa naman siya? Uy. Siya, uy, ganyan sig chat nga padulong na wa lagi. Abuton ko niya antod ko diri, antod hapon diri happy kay siya. Biyaan ko manaron siya babala siya. Maglagot lagi karon diri asa naman tawanan ni. Uy. Ako na isa diri ulo ay diri balotan. Asa naman si dudong. Uy. Uy, siya gali magpaabot, mas nindot mang paaboton kaysa magpaabot diri. Sa mukha, uy. Ito siya glalim diri ba? Di ba yung lalim diri? Uy, tarong kasabot ba? Hindi mo to nung tarong oras. Nawa, udto na kaayo. Saan naman siya? Uy, gusto na ba kay ko? Uy, pero silang kay magdala ba ito siya cake, pizza, o chocolate, ice cream. Ilang paabot-aboton ako kay abusog yung koron. Abuton lang ko to. Sa iti na kay kumukha na itong dala niya ba? Nangambog dito sa kuwa nga magdala daw siya itong mga dako daw kay cake yung paliton daw. Ice cream daw, isa ka box. Excited naman ko eh. Tabuton lagi na ako dari jud. Pala na. Sa makakaon lang ko. At di ko rin inaasahan pa na ang tulad mo ay aking makilala. At kung ano ako'y tanggap mo na, hindi ka rin nagkarilang pa. Ikaw at ako'y hanggang wakas ay tayo ng dalawa. Palagi kang laman ang isip ko, laman ang bawat panaginip ko. Ikaw lang ang tinitipo ng puso kong ito. Lagi rin akong nagdarasal, hinintay kita ng kahit tagal. Bigay ng may kapal, ngayon'y abot, kamay na kita Saan mo kalikan mo? Ang ganyan ako din kaabot ba? Magkalikan. Hindi sa kano. Ganyan ako din nagpaabot ko. Kapilan ako din. Ganyan akong buntag din ba? Asa na nimong dalang pagkaon? Gusto ko biya kay ko. Hindi kay dala di ay. Adire, wala unsa man kay ba kakaon. Kani ba kay gigutom ba ako? Ganyan ako. Asa mo nagkalikan? Nagpawasing pa kog motor. Sabot ka ni sabot. Nagpasinaw pa kog motor. Ganahan ka magsakay-sakay motor nga hugaw kayo. Walay wasing, walay pasinaw. Oh, unsay mo ngingon alas 7, alas 10 naman ron. Maugani no. Mo gipapaabot dire. Okay, no. Nagdili ko ka-open sa ako ang Facebook Live. Mo na tinuod, dili ko ka-open mo nang wako ka-chat. Pero nagsabot man ta nga dili ta mag-abot, mo nang na ako ron. Dugay kay ka. Wow. Gutom na kay ko. Wow. Mura lagi kag panganod. Blue kayo bilang saya. Napakabataon ba? Ba. Ikaw naman siguro mong adto dire. Ang dire kay gutom ba ako? Dili ko ta dire no sa makaw. Hindi ka na nang kaon gud. Dugay kayo. Ako nagsapatos oy kay napalutan akong tiil. Dili ko dire lingkod. Ay, ligo. Lingkod. Ano? Alam na mga gentleman. Managwa ko'y chinilas. Nya. Sa ilo adyo ko kay kabalo na baya kang mama no daghang kay sugo. Sayo sa buntag papaninglong ko sa mga arawan. Nya paharbison pa ko sa mga piso wifi. Wala lang unta kahimot akong oras kung di ka mo tunong. Oo gani no. Dapat maanad na ka nako kay sa una nga anak baya ko. Di ka nga sabta lang ko. Nya gilaliman day ka magpaabot diri nga kapila-pila gud ko ka oras diri ugo ko pamahaw. Kabalo ko nga dili lali magpaabot. Gilaliman ka sa pagpaabot na ko sa mga 5 years before ko nimo gisugot. Oh, samantala ng minutes ra oras ra. Dahil naman ko wala may problema. Mukha na pero sunod hain na nausba ha. Ay, antay lang basta ka. kay naa ako anang adlaw. Naa ako anang na. Time pa. Wala mo nagkuyog nila Bibian? Wala oy. Mato man daw sila og Santiago sa kaning kanang bagong resort diya. Sila ra man tong resilan mag-uban o koy labot nila. Importante mag-date taron. Si Jimmy kita ka. Amot nag-date man pud tingali to. Amot asa to? Amo to ingon niya sa kuwa. Sa dulo man gud tigtambayan sa ilalom sa tulay. Ang ato ang taysa ha. Sa unsa kay pitsaron? 2 March 2. March 2. By March 10, sabay ta ana sa Bukidnon. Wow, Nami pagahimo dito nga Grand Healing Seminar. Kana man gud siya is daghang kay slot sa ana, pwede ka makadaog ana. Kuan ang first prize ana. Brand new nga motor, Inmax ang first prize. Ang second prize, second hand nga motor, Inmax. Ang third prize, repo nga motor, Inmax. Di ba? For only 100 pesos. Ako na March 10? March 10, matutaan na dito. Uli, abot na to ito, mga
one night na dito mo balik na punta dayon kay na ako'y subdivision measure diya sa Santa Cruz. So Ano pa? Ano pa? ako'y surprise niyo kabalo ka Excited na makay ko. Uy, pagdalay, ako'y surprise niyo. Sabi mo na, be. Ang sakit akong gisado no? One, cake, pizza, chocolate, and ice cream. Pero mga ikog bispin sa daan. Ano man na? Kabalo ba ikas tao no nga dili gid ba perfect ng tao. Ano naman po di ay? Sige na ba? Excited na ba kay kumukuan? Ano yung Kaon, kay silo? gutom na ko. Usaylo ako ha. Ano man na, uy? Usaylo Dali, di ka excited na kay ko ba? Gigutom na ka? Gutom na kay ganihara ko dari. Usaylo ako kay. Oro yun ni na-afford pa na ko ron. Super Crunch na lami kay na. Flavor ano? Ang flavor niya kay Super Crunch Corn Chip Cheese Flavor. Oh, tip tip tip. Ano ba na? Super crunch? Kasi pagtuloy mo sa kabata? Nabi, ano sa mani? Ayaw ba? Ayaw na gilabay-labay. Ay, labay-labay. Ano yung saad? Cake, pizza, hotdog, ice cream. Ano sa mani? Super crunch? Oh, na Pakaroon ko ni mong junk foods. Dugang sakit sa kidney. Sa mga murang kaglibataan sa kuwa. Oh, na ikindimento. Lapit hindi. Dugang-dugang rin na sakit sa ngipon. Mukha ni. Gituyo ko nigpalit kay sa antang nag-istorya ta maughan tag tutunlan tisingig kaon. Asa mo mong saad? Nga nang gipalitan mo ko ng junk foods ug kindiment. Muna ni akong giingon sa imong muna na. Mabukos kag mauray ma-afford sa imong Kabalo iya. gutom kay. Kuya, di ta ka magsaadon ta. Unsa imong gisaad sa kuha? Excited ba kay kumukuan? Mukaon kay lami kayo nya karon tagaan ako nimong junk food. Unsa kon kumana? Kana ako gusto ka. Grabe pud nimo oy. Grabe ka. Susuban ang kindi nimo gusto ka na. Dinato man ka kabalo kang Saan sa sakto lang sa kuron ba niya na kay kuno every person dili perfect. Okay ron tag chocolate. Unsa man ang super crunch? Chocolate. Sige ka og chocolate mo brown na nagmayo niyo. Ayo ni nas lawas di ay. Sama na oy. Kay klaro. So sige nimo ka og chocolate ni brown nag-apil imong buhok. Ay, taga-tagayan na, taga-tagayan na. Kan-ana gusto ka? Sige, kan-ana yung super crunch ha. Sunod gani, di na ka mag-date ako kay katarong kasabot ha. Di na ko mag-date mo. Kapag dito ko sa balay, kinapay yung mga dagang pagkaon dito kanto ng junk food, mga kindi. Saan na, umani tanong ka di? Usa di ay. Tanong ka di? Usa di na usa di na. Magkasunod gani, magsabot ka ng tanong kung yung pagkaon dun sa mga junk food kindi nga. Kunay pagkaon mo sa kuwahapi ka. Dati na, lambi na. Usa di ka sa junk food. Sunod ay na si kuwan. Balik diri ba? At kung ano ako'y tanggap mo na